Mayong buntag kagawad. Kagawad sa yung full name kagawad. Arnel Bahadi. Arnel Badi, kagawad Arnel Badi ang komitiba sa infra kagawad no. Kagawad karon nga giturnover na ang dalan kagawad. Unsa ni kada kung tabang kagawad para sa katawhan dinhi sa Barangay Dayawan kagawad? At ako ginagay tabang kay sa una. Grabe kadaot among dalan ni karon na semento na pinaagi ni kong Bambi. Dako kayong pasalamat ug sa katawan din sa naputos sa kangkong. Labi na sad sa Barangay Council nga pinanguluan ni sa mga kapitan Robert Cabrera. Pasalamat kami kay kangkong. Mm. Kagawad mga pila ba ka katawhan ang makabenepisyo aning proyektong padalan kagawad? Ubay-ubay kada ka na makaayon nagtuyo dahil na sa among sityo naputos man eh. Kada na kayo. Ubay-ubay gid ang mga benepisyo dili lamang taga dinhi kundi ang nga bumuduong po din sa among barangay. Sita. Dugay na nga panahon kagawad ang kaning dalan ni ayha pagida siminto. Nadugay na tayo. Pag sa akong dinhi may ko na tao, ato karon senior na. Wala maabot si kung dili din may tabong nga ma-complete kani. Usa nga subli salamat gid sa iya na iyagam na semento kaning dalan dinhi kada po kaya nakatabang sa katawan sa Dayawan. Labi na din sa naputos. Katawan sa naputos. Kagawad sa pagtunol ba sa maong dalan wala bay nahimong mga problema? Wala man sa unabawan wala man. Gani bisan sa barangay council nalipayan gid may kaya nga panagyan ng proyekto kay lagi dili man lang sa among official kung dili sa katawan man gyud sa among barangay. Salamat kay kagawad. Salamat ma'am.